lakaw na ko ha. Ang imong alawan sus kabinet. Ayaw pagpidikab, pag taxi kay Diyos ko. Unya, asa ka mo kaon? Sa diraan sa kilid-kilid. Ayaw pagkilig, ay pagkarin kay. Ayaw na ka rin kay. Magwawan ka din na ma. Sakit na mo tiyan. Nya mo lakaw na ko. Babay na. Ay pagkunkuan di ha. Bye-bye. Bye-bye. Okay guys, so guys, karon guys kumuli na ko kay kailangan na ako muli kay duha ka adlaw na ko diri guys. Sige bingaw na ako sa balay, so muli na ko. Yun. Ito na ko. Okay, bye-bye. Bye-bye. So, karon guys, kay nana ko dire, nagulat ako sa akong mga service. Nagulat ako sa akong mga service, guys. Kamay ra akong sweldo sa akong mga driver kay mga tagpuan ra. Dire ka magsakay to Kalinan. Akong ginasweldo nila is 40 pesos lang. 40 pesos ra akong ginasweldo sila. Mag-taxi ako pa Kalinan, oy. Puno man tanang taxi. Wala may pakantip, puno man tanan. Magic. So guys, balay na ako guys, no? I'm home. Nadugay ko gamay guys, kay na-delay akong flight. Dugay kay nilupad ang akong gisakyan. So ganun guys, kay pagpaulay sa ta. Kapoy kayo guys, kapoy flight guys, almost 5 hours akong biyahe. Di kapoy yan. Ma, balay na ko ma. Call, balay na ko. Tay, balay na ko tay. Nay, balay na ko, nay. Ke, balay na ko, ke. Balay na ko. Si. Balay na ko, si. Ming. Balay na ko, Ming. Guys, mag-ilis guys. Ang mga taos balay guys, busy kayo. So, gigdalan sa ko mga guys. Ganahin ko dire kay magpan ko mag ligid sa log. So guys, matulog sa ko guys. Tanaw ko TV hantod makatulog. So, tunay.